everyone! So it's our lunch break, no? Pa ko nakapaniod to. Sila humanag paniod to. Kay naka-marites me, nakahiring me nga na ako nagbaligyag bugas dito sa APC nga tag 25 ang kilo. So di apa good food, no? Ang rice baya karon tikatay 55, 58, 60 nga na, no? So maadto jud mi dito kay mapalit ni maskin 10 kilos ra maximum. Pero dako na jud nagkaikatabang. And our beautiful driver. Shout out ni Ann Fadisyo og ni Reg Inting Lahot Olaya. Okay. So mahangin sa labas. We're almost at the City Hall. So tapad ra sa City Hall ang APC. Okay. Ano siya? City Hall area na. Okay. Medyo luag-luag gamay ang traffic karon kay udto. Naniudto ang mga katawhan. And murag wa pa tingali sila kabalita pod. Kanay tag 25 kong bugas. So City Hall. Okay. Yan na po bazaar ang City Hall kay nag-Christmas bazaar na po ni, pero lain po namong tuyo. Di sa mi anang bazaar. So ari mi sa APC. So naana mi sa APC compound and for sure naagi ni mga baligya, no? Okay. So ngani. Okay, so na mga utanon. Okay. Municipal. Nay kakao. Oh. May mga lagutmon, mga tangad, native products, kamote, saging. Asa si Ann? Nainyo oh! Albor! Ansa ni? Pilar. Mga products sa Pilar. Ano sa tasa tumoy niya, mabalik ta. Okay. Okay, ang sani siya. Oh, Duero. Sa Duero. Oh. Garcia Hernandez. Okay. So, asa ni siya? Batuan. Okay. Sevilla. Okay. Oh, bugas. Okay. Puso. Asa man siya? Okay. So, natabunan man. Unsa na sila? Hala, black rice. Black rice, ma'am. Oh. Wapo ni, ma'am. Bagko pa dyan yung ani, ma'am. Organic? Oh, ano? Bagko pa. Hagikan. Kalapi. Bagko Sige. pa dyan siya. Wapo dyan yung klase ng black rice, ma'am. Balik ako. Arso ka to. Thank you. Sierra Bulyones. Okay, mga bugas. Okay. Okay. Talibon. Butong. No? So, pamaskong tabo. 23. Okay, so naami diri sa maoni siya? 25 ang kilo? Maoni ang 25? Okay. Maoni ang tag 25? Ang 25? Tag 25. Dito? Alauna pa ang 25? Kani NFA. Magpalista ta. So 25 well milled rice local. 10 kilos.
Okay. Alauna pa. Bang nonon break. Sige, so while alauna pa daw, so magsuri-suri sa tasalain. Watermelon, sumapoy pagpangabot, no? Mga kubasa. Okay. Black rice. 40. 46. Oh, asa gikan ng 48? Alipon ni Sa Talibon. So naay tag 48 nga kilo dire, no. So kay wala pa man available ang tag 25 dito sa NFA. Nakakita medyo barato-barato nga rice here sa Talibon. 48 ang kilo. 25 per kilo. 100. Thank you, sir. 5 po dako, madam. Kani? Kanang 48. Organic na siya. Oh, organic ka, ma'am. Okay. Salamat kaayo. Thank you. Nice sili. Tag 43. Dress chicken ang native. Buona siya. 350 ang kilo. 350 ang kilo. Dressed chicken? Organic? Native? Native na siya. Ano na siya, ma'am? Free range? Kanang semi-confined. Ano na? Okay. Grafted? Grafted? Okay. Okay. So. Mas kana. Ano ba na sila? Native chicken, ma'am Chai. Mamantay ref sa office. Kasi palito ni mo. Malalamay lang star. Kay ginit. Onsa ni? Batuan Palayamanan Farmer Partners Association. Yes. Butangan ni mo glatik. Kanang puti o buwan kay puti. Okay. Pilang kilo? 25. Suman sa batuan. Bud. Dili, mga feeds sa manok. Feed sa manok. Okay. Mga organic feeds. Oh, yes. Kay Sir Boy. Copra meal. Naray, garden Maxwell. Tagpila ang kuha ninyo? Sako? 350. 350 niya. Ang carbonized? Carbonized. Pinatungwan. Bulang boy doon din itong 31. Okay. Kita man So, rice hull, yun siya, no? Cassava meal. Na yung mga patuktok sa manok na here. Mura ni turmeric? Aloy, dili din na siya ka ng kuan, turmeric? Na ay mga kuan, talong. Sagod. Namuwak na yung talong. Ube. Pila ang ube? Ay sold out na. For your eyes only. Bibingka. Nasa lang mga kakanin. Kamutikyo. Pang snacks. Nice. Dagkuha sa Sili Ranch, Dami nag-Bicol Express. Ning palit ka? Tagpila ang putos. 25. Palit ko ba? Mag-Bicol Express ko? Sa
Sibuyas po nga Bisaya. Dami oh. Ay maguna pang banjus. Kana pila-pila ba? Siguang na dito no. Okay, so mga gulay-gulay here. Galisod na kag bitbit. Okay. Lugbati, unsa man na? Lugbati. Pilang kinampay? Pilang kinampay? 100 ma'am. Ang kilo? At sa Albor. Injuha. Injuha ni? Kamatis ma'am. Talong, 50 ra. Ang kuan gagmay nga talong. Pili nang daan. Pila ni ma'am? Pili-pila. Nabali pa na kasyo. Ulit ako kuan kay nindot ni nga kadakon torta kay masod sa kaha. Okay. Lahi jud morning. Karipod. Hoy, gabi. Himuan na lang G's man para 30. Ay, bungkig. Dera ma'am. Bali 30 ni. Sa Pilar. Nag-shopping ko sa Pilar. Thank you. Tapo na na, ma'am. Mo nang 50 na. Salamat. Hoy, wa pa man human. Kamote. Singkamas. Okay, so arita mga processed nurse care. Isaki. Kampang sir ko an. Kanang simon gani. Yes. Honey. Rice wine? Rice wine. Pwede ibang luto ba? Oo, pwede. Pila nang gagmay? 50 Musa, try ta. Kaya pang kuan raman sa Para sa kuan Pangsudan. maluto ka. Kanang mga karne itang Filipino rice wine. Oo, nabito ni sa kanang nasa mga recipes. nasa recipe nga rice wine. Usually mga Japanese nga Yes. kuan. Katong mga takoyaki. Oh, yes. Ano sa ni siya ma-expire? Wala na siya expiry. Ah, okay. So with honey. Kadugay siya mas magkakuan niya ang last. Mao. Ang kaning dako tagpila. 100 ni siya ma'am. Kato lang dako. Kini 300. Kay mag Ay, okay, 100. Kini 300 niya. dako na kay. Dako kayo diferensya 50 dyan kare. Mo na. 100 siya ma'am. Kaning na ay honey to 20. Kaya man sa expiration. O sige. Sige kani kay Mirage siya wine. May gahog dili ni makuan sa sudan kay imnon na mahubog. 12% like niya. Ha? 12. Imagine makahubog food. Okay kani ako Okay, sa unsa ni? Sabon na siya ma'am. Sabon. Makagwapa ni? Pahamis mo. Alang-alang magmaninda og makamaot ni makagwapa jud. Okay. Oni. Mas-starring na ni sa akong YouTube channel Char. Subscribe to Tita Chiley Char. Salamat. Oy, salamat niya. Wa pa bitaw ni bayad. Tanan ni bayad ako. So this is the APC. Unsa nang naa din ha? Sa ilang pagkaon. So, manguli namin no. So, sa akong 500, medyo ubay-ubay na kog na palit. Napay, wala, kabot 500 ako kay
to almost 500. So daghan na nakapalit kog bugas niya. Mainit talaga. Pila ang ilalim mo Mainit sa talaga sa labas. Tad lang. So it's almost Ang 1 gipalitan ba o'clock to ni naman. Mami So mo? mamalik namin sa office. It was a very fruitful lunch break. Kinakapalit may baratong bugas. Di na may kahuwat sa nefre nga tag 25. So mabalik lang tingali mo tomorrow. Kaya alauna pa man sila. So alauna malate namin sa opisina. Okay, that's it for the APC Pamaskong Tabo 2023. Okay, I'll see you around. Bye. Thanks for watching.